Okay, mayong mudto na usab kinaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na po ta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Katekisis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, no pit sa 30 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024 o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So kumusta na mga higala nga atong mga kaigsunan nga mga kaparian, lukog Kabisayan ug Mindanao, ilibin na gayon ang atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dumaguete, ang ato nga obispo to si His Excellency Bishop Polito B. Cortez, no? Maing budto Bishop, ang ato pong mga kaparian, maing budto mga fathers, no? Ang atong mga Episcopal Vicars, Monsignor Larry din sa isla sa Siquijor, Monsignor Amarino Ibo sa isla diri sa South District, o si Monsignor Albert Erasmo Bohol diri sa may ato ang North District. O nga atong Vicar General, no? Kumusta na? Ang ato ang Vicar General, si Monsignor Glenn Corsiga, o atong Judicial Vicar, si Monsignor Gamaliel Tolabing. Hala, may mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga anaagod kamong tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamudtuhon. Abi no, ato di ay nga pagtimbaya og may mudto usab sa atong mga pamuno lungsod, no, si diri sa lungsod namo sa Yungod, si kining Mayor Dennis Amancio. Dinha sa Sibulan, si Monsignor, si Honorable Mayor, si Honorable Dili Monsignor, Honorable Mayor Dennis Amancio, Honorable Mayor PP Abiera din sa Sibulan, no? Kini si Attorney PP Abiera, minister ba yan no? May minister ni siya. O yung manusab diri sa Dumaguete, si Honorable Mayor Honorable Mayor nato, no? Si PP, limot ko may higala. Ambot niya akong utok may higala. Dali na kay ko malimot. Ayan, no? Basta nga itong mga halangdong mayor, kumusta na, no? O nga ito apod nga gobernador, no? Si Gobernador kining Chikiting, si Chaco sa Garbaria, no? May mudto kani mugub, no? Nga ito usab nga mga mayores so tanan nga mga lungsod, kumusta, no? Ato apod ga kining mga kadagkuan, no, sa nagkalain-lain nga mga government agencies, ang ato mga police, ang ato mga engineering department tanan jud, no? So na may mudto na kanatong tanan ang ato ang mga kaigsuonan usab nga mga parehos mga igsuon ako sa buhat, mga announcer, mga reporters ug tanan gyud, kumusta na? Abi no ang atong topic karon mga higala sa dili pa ang ato ara sa Saint of the Day, ha. Wala usa kita karon si BCP News kay medyo daghang ikog trabaho mga higala, naglisod ko sa akong mga schedule. So wala sa usa kita karon ka research alang sa ato ari lang usa kita sa ato ang Saint of the Day. Abi no last day karon mga higala sa ato ang bulan sa Abril, ang ato ang Saint of the Day karon nasulti na nako ning gahapon. Pero ako ra lamang usbon kay wala man to nagkadimao gahapon na una man ako sulti. Ang ato karon nga santo mao si Saint Pius V, no? Usa kini siya ka pope unya he implemented the provisions of the doctrines and the doctrines and of the Council of Trent. Yan, no? Sa ato pa kun unsay mga nasabutan sa Konseho sa Trento, iya gyud gipatuman sa iyahang pagkasanto papa. Unya, siya responsable sa pag-abri og daghang mga seminaryo aron nga ubay-ubay ang mga pari nga ang mga bata nga matrain sa seminary og mamahimong pari. Nga siya pod ang nag-organize ining Confraternity of Christian Doctrine, no? Unya iya pong gikuruhian ang mga abuses in the church. Unya matud pa siya naghatag yun o matud pa dako kayong panabang alang sa mga kabus. Unya siya mao ang nag-organisa sa usa ka fleet o kanang grupo sa mga barko nga maoy nakapilde sa group mga naval fleet sa mga Turks sa Battle of Lepanto. Ang maong battle manghigala gitawag katong Holy Victory
No, nga naman tungod kay kung wala pa napildi ang mga Muslim ni atong higayuna, ang Europe karon nahimo na yung mga Muslim. Gani karon daghan naman gani gihapon kay mga Muslim pero dili gyud ingon kung napildi pa ang ato ang grupo sa mga Spanish Armada, no? Spanish Armada nga maoy gitahasan usab sa pagpakisangka sa mga barko sa mga Turks o gani napildi kini uban usab sa pag-organisa ni Pope Pius V o gani pinaagi usab sa Santos nga Rosario. Muna no. So karong adlaw, katapusang adlaw sa Abril, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan nga mao si San Pio V or Saint Pius V. Okay. Wala lang sa kita kayo si CBCP nyo sa mga higala kay medyo ulo apiki gitagamay mga higala, no? Nagkang gitag mga gawi, no? Binong ari kita mga higala sa atuan ng Catechism. Catechism na ta. Why do Catholics, kitang mga Katoliko, kamong mga Katoliko, kita ba kita? Why should we keep away from Bible study sponsored by the fundamentalist groups? Yan naman nga dili gididaan mangyud ba nga dili kitang mga Katoliko dili kita mo appeal ba sa mga Bible study sa mga lain relihiyon. Tubag ni ana because doon na sa laing nga mga paagi sa pagsabot sa Biblia. They have different bases in interpreting the Bible passages. Usually, they base it on their own private interpretation, no? Private interpretation. Pero kita mga Katoliko, we are basing our interpretation on the framework of the church, no? O niya matud pa sa atuang framework of the church nato, we have 4 marks of the kanang gitawag nato upat kamatang sa atong pagkasimbahan, no? Sa pagkasimbahan nato, we should be 1, holy, Catholic, and apostolic. So diha po sa atong pag-interpret sa Bible, usara gyud ta. Usara gyud atong interpretation. Kay matud pa diri, we are 1. We are holy, we are Catholic, and we are apostolic. So muna nga, kini na daang holy, no, kung atong basahon sa Juan Kapitulo 17, versikulo 21, si Kristo nagkanayon, nagampo ako nga mausa unta sila, amahan, mausa unta sila dinhi kanato sama nga ikaw ug ako usara. No, sa ato pa, kini kabahin sa kinibang gitawag nato og pag-interpreta sa Bible, usara gyud tay interpretation kay usara man ta dili pareho sa mga laing relihiyon nga do na sila nagkalain-lain ang ilang interpretasyon kay ganuman personal interpretation manila usara man gyud so muna nga kita usara kay ganuman dididaan man kita nga maghimo ni ana kay gani si Kristo mismo nagampo nga mausa unta kita no matud pa niya magampo ako nga mausa unta sila amahan maingon nga ikaw ug ako usara. So muna nga kita pod by basing on this teaching ni Jesus Christ, we have only one. No unya kung atong tan-awon sa Biblia, daghan kay itag mga basis nga makaingon kita nga usara gyud. Muna nga ang simbahan usara gyud tag interpretation. Kay ngano man daghan kay kitag mga kanang gitawag na tugbasihan ngano nga usara gyud ta. Unang-una, ang simbahan gitagaan og katungod, no? Gitagaan og katungod sa paghimo og kanang tinagsa-tagsa nga interpretation, no, nga interpretation sa Bible kay ngano man usara man lagi ta muna nga dili mahimo nga kita mag-iya-iya ta, no, kay matud pa sa Mateo Kapitulo 16, no, Disisais, 18 sa 19, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog ni ini. Ato pa tukuron ko ang akong simbahan, usara man ta kasimbahan nga gitukod, sa ato pa, usara po tag pagtulunan. Muna nga, dili ta magbulag-bulag, kay usara man lagi ta. No? Dili man ta ingon nga, bali na tong daghana. No? Daghana to, dili mahimo nga, kining kanang gitawag na tug mag-iyahay tag interpretasyon kay usara man ta lagi, no.
Matod pa diri sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 20, ug sultihan ko pa kamo ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugod dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Dito pa usara gyud ang atong interpretation. Dili ta maghimo og ikaw lahi po imong interpretation, ako lahi pong interpretation. Muna nga kita isip mga Katoliko tungod kay usara man gyud ta, usara man kasimbahan ang gitukod ni Kristo, unya usara man po ang simbahan nga gitukod ni Kristo, unya ang atong mga kadagkuan po gitagaan magkatungod sa pagdili ug sa pagtugot, muna nga usara gyud ka interpretation ta, unlike other religious group nga mag-iyahay sila, no? klase-klase nga kanang gitawag natong interpretasyon ang ilang gihimo. So dili na pwede nato. Muna nga dili ta mag-apil-apil anang laing mga Bible study sa mga laing relihiyon kay malibog unya ka. Ingon niya no. Malibog unya ka kay lahi man sa interpretation nato. And of course, sa other parts of the church, we are holy. No, holy, Catholic, and Apostolic. Sa ato pa balaan. No, sa ato pa kay unsa may nganong gitawag man tagbalaan. Tungod kay gitukod man kini ibabaw sa mga apostoles. No, mga kan ba kining gitawag natong mga balaan, no, mga balaan ba kini bang mga santos ba, no, kay di ba mga santos nato daghan kay mga santos, mga holy ba mga santos, so daghan kaayo nga mga katawhan nga mga santos nga nanghimong ingon ni ana tungod lagi sa simbahan nga ilang gisunod. Juan Holy, sa ato padaghan kaayo mga santos, mga martir, so, di ba no, mga martir, no, daghan kaayo mga nagpakamatay sa atong simbahan. Pagpanalipod sa atong pagtuo, pagpanalipod sa atong gituungan nga usara gyud, dili pwede pagdaghan ta, no bala no, unya universal tibuo kalibutan usara gyud ta, no, bisan pa kung asa na malamang tadapit nga lugar sa tibuo kalibutan, no, kuan gyud kanang usara gyud atong interpretasyon, no, kay matud palagi ni Kristo, matud palagi ni Kristo kay ikaw ug ako, no, na may giingon diri, no. Doon na may giingon diri nga nag-ingon si Kristo sa iyang mga apostoles, Juan kapitulo 17 bersikulo 21, nagampo ako nga mausaon ta sila amahan, ingon nga ikaw ug ako usara. Ato pa usara gyud. Unya gitukod usab kita sa one holy. Ano man gilangkuban kini sa daghan kay mga santos, San Isidro, San Pablo, mga santos, mga apostoles, daghan kaayo. Libuan ka mga santos, no, nga naglangkob sa simbahan nga maoy nakapalambo niini, no, labi na gayon ang mga martir, ang mga katikista, mga santo papa nga nangahimong mga santos, diha dapit sila mo'y nahimong bligong haligi o saksi sa atong pagtuo. So muna nga usara gyud ta, dili ta mahimo unya Catholic, tibuo kalibutan usara gyud ang atuang gituuhan nga mga pantulunan, wala ta nagbulag-bulag. Apostolic, tungod lagi kay diha ang matud pagitukod ni Kristo ang simbahan ibabaw sa mga apostoles, mga apostolic. O klaro ba? So muna nga kitang mga Katoliko dili ta mag-apil-apil. Dili ta mag-apil-apil og Bible study dito lang ka laing relihiyon kasi ako na ginaingon lahi ang ilang interpretasyon sa Bible. So, ang ato ang interpretasyon binasi sa daghan kaayong mga basihan ngano nga ang atong nabasihan context, no, ang context sa ato ang pagituhuan ngano nga gisulat kini, unsay sitwasyon sa dihang gisulat kini, ngano nga gisulat kini, kinsang mga tawhana nga nagsulat, unsang mga panahona nga gisulat, kitagaan mo na og base sa atong pag-interpret. Whereas kining mga laing relihiyon personal na nila nga interpretation, so muna nga managlahi ang ilang interpretasyon. So muna nga sa atong pagpadayon, sa atong pamalandong, no, balikan nato ni og mga adlaw higala ha. Kay medyo ulo api kita ron ato ning dugangan pagyuding pagtulun-ana og mga adlaw. Miyerkules, no, pizza 1 na sa bulan sa Mayo. Ako dai nga pagtimbaya og happy bisperas sa ato ang mga kaigsuonan des Kang Mating, no. Sila si kining Dito Ramos, no, ang tanan gyud kisa ribag-ong kapitan don diha, no. So ato dai nga timbayaon og mga adlaw happy fiesta ang tanan natong mga higala dinha sa Kang Mating sa ilang pagsaulog sa ilahang tinuig nga
kapistahan. Salamat o mayong mudto Pilipinas.